everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Pananglit lang. Diha sa pagkatao ni Adel. Unsay imong buhaton? Kanindot ho naon nga mabalik ang akong asawa, nay. Apan imposible. Usa imposible usab nga higugmaon ko si Adel. Dili mahog ang imong pagbati niya. Bisan pa man sa kaayo nga iyang gipakita. Bisan tugbangan pa niya ang kabuutan sa akong anak. Nay, Mutuo ka ba nga may laing espiritu nga posibleng musod sa lawas sa tao? unsa nay? Sa unang panahon, mituo sila ni Ana. Bisan gani karon, may daghan pang mituo ni Ana. Og Og lakip ka ba sa mituon ni ana, nay? Felipe, Dili ka na tinuod, nay. og kung matinuod man, O, nga mahimong musod ang espiritu, o musod ang espiritu ni Mila ngadto sa usa ka lawas sa babae. Unsay imong buhaton? Ha? Ka, Felipe? wa. Wa? Oh, wa. Tungod ka na sayod kong imposible. Milak si Inday. Ako na. Ayaw, Miuna na siya nimo sa pagbiya paingon sa inyong lawak. sabi na hitabo ni babayana. Murag nasubraan naman hinoon ka at home. Ako ato, nay. Anak, Nay. Nga no? kung unsa may mahitabo, nasayod ka gyud kung unsa mo kamahal ang akong bugtong anak, Felipe. Nay. Sagi kaingon ko na. Pahumanaon na ako. Nay. Nasayod kong lisod. Apan dili na mahimo. Unsay dili mahimo, nay? Nga mo balik pa siya. Unsa ko lang pagkasulti, ha? Kay imposible man bitaw. Tabi yun, nanay. Ako na ako si Adel sa among lawak ni Inday Filipa. Pasaylo ako, Mila. Mahal ta ka, anak. Nasayod ka gyud ni Ana. Apan dili na mahimo. Dili ka na mahimong mutipon ka na mo mga buhi. Kinahanglan mo pahuway ka na, Mila. Unsa imong gibuhat, anak? Unsa kini imong gibuhat? Ili, ili, Adel? tulog ana. Ang yang tingog. Sa mapamatay sa tingog ni Mila. Kumukanta. Kadto tienda bakal babay. Oh, naka na di ay diha. Gituwaan ba ko sa akong pananaw? Ga, Diyos ko. paghilom. Dali na.
Dool na diri namo ni Inday. Manghigda na ta. Ga, Felipe? Nga na ba nagsika man og tutok na munduhan ni Inday Filipa? Wa ka ba'y planong mapaduol diri sa munay mutangan? Dali na. Diri ka sa imong pwesto. Gusto ka bang guyuron pati ka paingon diri sa kama? Ha? Adil, mihilom na si Inday. Salamat sa imong gibuhat, pero Mihilom na siya kay ni Ao. Nakakita ka ba sa gibuhat sa imong anak? wa. Ngano? Dali. Paduol pa. Aron imo makita. Nasa lipdan ako siya. Kay naa siya sa pikas bahin ni higdaanan. Og nagtakilid ko paingon niya. Dali. Duol pa. Kay ngano? Sa may gibuhat sa... Oh. Imo siyang gipasuso? Paborito kiniha ang akong gatas. Mas ganahan siya ni ini kaysa gatas nga inyong kutawon alang niya. May gatas ka? Dili kinamahimo. Barog. Ha? Barog lagi kan sa imong higdaanan. Sige na. Nakakita ka. Kaila kung si Inday sa kadako silang tingog. Dili mo kanaangay buhaton sa akong anak. Dili nimo siya anak, Adil. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon sa akong anak. Kay bisag kung sa pay mahitabo. Dili na ko pulihan si Mila nimo. Buot ko malipay sa maong mga puong. Apan sa samang higayon. Naguol ko ka. Hunugin ako sa pagsangpit, ana. Dili ka si Mila. Kana ang nakapag-uol na ako. Kung nga nung wa ko nimo makita. Dakong buka ang ako mga mata. Busa nakita ko kayo ikaw. Busa nasayon ko. Nga dili ikaw ang akong gipangita. Dili ikaw ang akong asawa. Ikaw si Adil. Ako kini Felipe. Si Mila. Mura, may kasikas. Unsa maron yung maong kasikas? Unsa may nahitabo nila sa pikas lawak? Magawas ko. Murag nasamok man karong duha. Gisakitan ako. Giingnan ta na ka. Bukton. Ayaw kog sangpitaga. Felipe. Ayaw kog duwa isa imong mga luha, Adil. Kay dili ko madani, ana. Giingnan ta na ka. Hunugin ako na nimo pagpakarong ingnon. Ikaw na! Felipe. Usay nahitabo. Ngano naggubot ka mo? Nay. Ayaw pagsangpit yung ganay. Adil, please! Ikaw na! Husto na! Kung nagtuo ka, sa ingon nini nga paagi makuha mo ang pagtagad na mo ni nanay, nasayop ka! Mas gipalagot pa noon ko nimo sa imong gibuhat karon. Felipe. Felipe, anak, husto na. Pasaylo ang nga nakasaksi ka sa among kagubot, nay. Dili na ni mausab. Nay, ikaw na'y bahala sa bata. Ihatod ko sa ni babayanan sa mansyon. Adil, dali. Dali! Nay! Felipe. Ayaw pa butang kuruyot ka!
Mabiya una minay. Sige. Pag-amping. Ingon man usab ikaw, nay. Paghilom na! Felipe! Hinay-hinay lang, anak! Gusto ko siyang pugan. Gusto ko siyang pahilumon sa iyang paghilak. Apan dili mahimo. Dili ko mahimong pugan si Felipe sa iyang gibuhat. Diyos ko, ikaw na'y mag-igo sa tanan. Sa imong mga kamot, kitugyan ko ang kalinaw sa kalag sa akong anak. Ganong kalit kami hunong. Mikupot kasi mo dughan. Adel. Adel. Kung usa naman sa ni kapaagi nimo, inunti ka nga hunungin ako. Dili ko nimo badani, ana. Felipe, tamang... Oh. Adel! Salamat in taon. Saba ka diha. Sigbalik og pasalamat na ako, ay teng. Gipulan na uri ko ni ana. Gig na dili lagi ko, mubantay ni mo din sa ospital kung may kapamilya ka palang unta mupuli na ko dire. Pero wala man. Wala sila magpakabana ni mo. Mao nga, wala ako'y mahimo. Ay di magud ikaw akong gipasalamatan. Maunsa? Ay kinsa ba di ay nga kita naman duha din he? Ano ba teng? Kita na sa kagkalag teng. Ay anak teng ha. Mabiyaan ta jud ka dayon din he ba? Ay waoy! Pasalamat ko ba nga taon nang wa ko hamuka ni Daymila. Ay, dako kay kong pasalamat nga gipapahuway na taon ko niya sing. Nagkahinuklog lagi tingali ang iyang kalag nga wa ko'y sa. Kay ujin sa man ko, ujin ko ato sing wa man ko muapil taon. Saba ka diya, oy. Abe kay ujans man ka, ka. Hindi may salagi hapon ka. Nahinalaw ka man lang, hinampaka ka. Ay naman sa akong atubangan, di ko mo tanaw. Saba ka diya, oy. Mausap imong ampay, no? Tiguang ka naman nunta. Hilig ka maghihapon ni Ana, butanga, murag si Reke. Kisaray ki ba? Da, di na lang magsumpayan. Magbanyo una ko, ay. Manghimasa ko, aron nga, laming ikatualag. Nala, sige. Sige, sing. Labakara niya, sing, inigawas ni mo. Trapuhi ba yung lawas ko? Abusado! Apila akong bugan, sing, kay maglisod taon ko. Ay, makapahuway-pahuway na ginintaon ko din sa ospital. Dili sama ni atong miaging mga adlaw nga di ko lahos makatuog. Mupiyong lang ko. Kay si Masing, ay, piyong lang taon kay si Masing akong ikatabi. Ay. Uy! Sa maron! Mura magmamiuyog sa ilahom sa kuhidanan. Nalasagad ay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!